Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Lakaw kamo og isang yaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad busa, panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw pagdalag kwarta, bulawan o plata o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa kalungsod o balangay. Pangita kamog tao nga muabi-abi kaninyo. Og pabilin uban kaniya hangtod nga mubiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun adunay dili mo dawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni adtong lungsura." Ang aison ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.